kay mga katik-tik ni ami sa daan namo sa daan balay kay kuan mi kay nag-ihaw mig manok. O ang akong nag-ihaway mo ni si Jesar Alvarez. Ito si Alvarado. Ito isa. Alvarado. Aw ata pa magibiting dahil ang kan kurik doon pwede namang hayaga di ay na. Mao ni ang among balay. Sa una diha ko magluto og uyap di ana. Nere, ni apang ako taon kamonggay. Ingong kagwa nana may lagi kamonggay. Na opo na gani. Kay kamera ka mo. Oh, giganan siya bang. Artista na siya. Ani diha ko man halay nga gibugto ni wa ko ang halayan. Mauna. Ngaon baya ko dire mga katik-tik. Tani balik kay Tricoroy. Balik og suroy kay kanang dilaay man ko dito. Naglingkod-lingkod Sige di raw, sige raw pag istambay dito na niya. Sige istambay, kamyor now. Nya. Mapangit eh. Kato. Kanang imong pangidaron karon maka-score ka pa ba? Aw, baliko na tong istorya. Matay na ligi. Dus. Kung lain. Do, basta lain. Dili kag inday. Ngano man og sa asawa day nga maora man na. Para mang nawang nga gyapon. Walang kidibir. Sa akong bana, sa nag-edad og 63, makakuha pa katulo, magkanta-kanta pa. Magkanta-kanta pa. Maingon. Maingon siya nga, ito ana. Maingon siya, ayaw pag-ibalhin. Ug ayaw pag-ibalik. Dako sa kagi ko nang kitay ko. Maingon siya kong ipirmaminti. Kau paminaw kau. Pildi mo ta nanay yan eh. Mao to. Pero anak. 13 ra, 13. Imbes kay Kambal mo to. Gaan, imbes kay iningong ko nga 13. gusto ko tulura ka bukang anak. Ha? Kapila gitirana na. Ang 13? Oh. Yes, imbes kay namatay del 53 ka posisyon. Ug wa pa siya matay human unta na sa 69. Pila, ha? Ikaw pila ra di ka posisyon imo pangidaron ron sa 63. Dili ba? Kanang kambal, na may kambal. Na may kambal, kapila gitira na. Kaisa ra, duha dayon. Kaisa ra gud. Sa ato matama na nga ko nga dos good. Si Du. Naunsa ang pagkaanak ng napiko man. Ingon ba og napiko to kandil katong wala siya kainom napiko. Di ingon kung unsa gud nagkuan da kano kay hindako man ang imo. Ingon siya hindako sa imo baga nga napiko man eh. Mao di. Pero nay. Mga katik-tik o gidabdaban na ang kuan kay naamang goy suboy. Kay aron masunog ba. Suboy. Blahibo. Kanang gagmay nga balhibo pero ug ako'y mag-iyaw di man ako dabdaban kay. Ako na maibton sa Pauler kay lago mag-og dabdaban. Puler, kadugay. Ay, bantay ile kong. Jo. Dalo ka. Naalan no. Loy tala mo tulo. Hindi mga katik-tik o lami na sa pa o. Ani ko manguha og dabong sa una. Diya nagagbay na magkawayan di naman ito dagko man na. Kuan man. Ang kari perting hilo alay katong naay. Halo, nadako kaayo o unsa og paghalo ana nga. Siya. Asa dapit la? Hindi nga, linis kang kurik mabit siguro nagipahindo ano kay mahadlok siya. Nga katik-tik, naay gulay o dabong.
pako, perting daghana, uyang lami sa dabong o kay makakaog ka sa gulay ka mo mga katiktik ni apa, malibat yun inyong mata kay daghan gud yung gulay yun di ari. Sama na, bungkago na to, buko na to na. Dili na tagtaro. Oo ni. Sugba, oh. Ang mag-ano ka ba? Kaning pako, presko kaayong pako gyud oh. Oh, dire gisa mga katiktik lami kaayo oh. Model. Oh, lami kaayo. Salud ka din. Mga katiktik. Sila magkuha o mag-iho og manok kay kanang kuhaan nila glabot. Pero ako dili ko lahi ko kay largo na ako pagluka ba. Anaon sa likod ana largo na ako ana pag ukab. Nya isa man oh. Di man ko kamao anang hinihawa na. Asa. Buko na po ni. Kay sugba man eh. Naman tagtaron. Tungaon na ni siya. Isog ba nga man, isog ba man. Nagpangon nga daw. Ah. Abang akong kuan kay katong ako hawiran po to man napagkot tinai kaniwa pa di magkukamao ang anak. Pero adi sir ako buhian ang manok ug ako'y mag-ihaw. Luspad, wala na'y kaboy-kaboy, wala na'y danlog, wala na'y tanan hasta tong mga ugat, panghuaon ka hasta mga tutoy. Daghan man eh, makuan anak na abay, tutoy bitaw din sa dughan. Murag gusay. Oh, Kini mong gingon kini. kana. Paon mo yun siya. Murag gusay ba? Ha? Ang hit man eh. Ang langsa man na. Kini Lang maluspad na ang manok, ako'y mag-ihaw na. Kini dire mo ni similya sa kuan. Ang hit ya po na. Kanang kuwaon sa nihin si Will. Asa? Kana bang Oh, paon yun na. Oh, kay mo umanay langsa, kay mo umanay mo hakjod. Ang yun. Oh, mga katiktik na agipikas na kay maghaling pa og uling. Ikulob na sad ni kay mauning pagkaluto ani lagpang na sad ni. Silian ig iskataro og tunga, dili mahurot kay halang makayo. Pero og naa mo, di lang nako silihan kay batin na ay di mo kaog silihan. Ay mga katiktik, padong na ni isugba niya. Butangan po ning asin. Kay aron mo onop. Yun ko tayo. Padala na ito. Laban ito yung sinabi. Mana. Dalho na ni dito kay naog daw na siguro tong kuan. Katuha na dito pizza lagi. Dali. Dali sa Dali na, Christine. Oh, lagi. Kanya tay pitok akon. Isa dito. Ay okay. Awon. Diri ka ma'am. Ma'am. Sige kayo. Wapo mo chiste. Akala ko. Di ako magbabago. Nanay niya kay kisa birthday ni yahak mo po ni. Ay, muli na ko na Jeffrey. Ay. Abi mo na ko kang ma'am. Ukong kang, ukong. Ay, kasi may birthday dahil makang ukong. Ako. Mugan nino kayo. Hoy, birthday mo, kamama mo na yung birthday doon. Kuan gani Nay. Tinon, Sanduay nay gani ba? og coke, Pepsi. Regalo gid ang mami. Na ganino. Regalo daw ni mo kamama, kay birthday man dahil niya. Na ganino Pepsi. Oh, Pepsi daw, Siyempre, sanduay. Pepsi ano na mapitan duay. Ay, ikaw na bahala na.
Na. Sila di pa karon. Patay. Ang sa man po din. Diri mo po. Diri mo po gihaling ni amang pud. Dito na ako. Hay nga katik-tik ako na ni ipakulob. Flat yun. Hamam luto ng ulo naghayang man. Ayun man, pagbali na po dana. Mm. Mana? Ayan. Hay mga katik-tik, maura tong among vlog nakauli na ko sa balay ug naa pa mo mga unong tanak ta atong dabong og bako og manok nya amping mo kanunay. Bye bye.